Nganong mula man no maming BBM wa man na si katabang na mo. Kami pa noy nakatabang nila. Kaysa among mga remittance nakabaton og pondo ang Pilipinas, na nakawat may gala mga kawat. Ay, Basta siguro nagibati may galas mga OFW ba kay kung imong tanawon bay, may na sila nga ikumpara na sad nimo. Alang-alang unsaon nato na. Ha? Pagkumpara man gyud nimo. Kapag kasi digong ingato murag wala na, no? Murag hukupan na tong tao mga igsoon. Pero sa BBM bay daw suwaay lang ba? Ay, Teka mga maldito sa inyo ba? Ay, Maayo pang ido eh. So, wag yun mga katropa. Bisag high hilo na lang, Mr. President. Wala ba eh? Ipit presidente ba eh? Sige dong, palihog ko pakita ng video diya ba eh? Para makita sa itong mga katropa nga in taon sa man ninyo ning Pangulos Pilipinas eh? Presidente na ba ni Ma'am Richie Miasco? Palihog ko diya birada ba eh? XFM Katropa. Nay! Oh. Diya mga katropa inyo makita. Kailang ha. Oh. Na mga katropa oh. Oh. Oh, wala si. Sige na siya lingi in town. Matay wag gyud nakakuan ninyo ba? Oh. Dera. Oh, nay uban wa jud bay, wa jud pakialam bay. Oh. Wala gyud oh. Wa man jud. Ultimo paglingi na lang mga igsoon, wa gyud mulingi uban. May mautas sa ninyong batasan oy. Ay. Maut kay mong batasan ba oh? Oh? Oh. Ang uban no, wa gyud bay. Napay sa gadag gabas. Ano yung presidente? Bullseye! Bullseye! Kaya na dong. So makita na to diri mga higala nga. Wa magyud in town ay. Mura ba og matod pas Tagalog na didma. Oh, itong nakalabay may gala nga edisyon sa atong komentaryo. Ako mingon jud ko, importante nga musugat ang pangulo. Bahalag pakitang tao na lang sad na niya. Ngeno man mga katropa, at least may mga supporter man na siya. Makita sad bitaw dito mga katropa nga gipahalagahan niya ang mga OFW, dili lang ang ilang remittance, gumikan kay nobody can replace presence. Nothing, sorry, wrong gramming. Nothing can replace presence by. Wala gyud makahulip sa presensya. And presence maigsoon is the pinakanindot maigsoon nga manifestation of caring. Pag-amuma ba? Malasakit ba? Malasakit. Ang imong presensya may gala, mao'y pinaka the best manifestation sa imong pagpangga. Di ba pwede mo yung kamay gala nga gipangga ta ka, padadaan ta kag kwarta. Lahi sad na siyang pamaagi. No? Subtle ra na siya, mabaw ra na siya kay murag adto ra may galas material nga. Lahi gitog level tong naara ko sa imong tapad bisag di nakaganahan ako. Ay! Murag sa gugma mga katropa baga. Hihintahin ko ang araw na matutunan ng puso mo na ako'y mahalin. Ay! Ha? Mingon si Ma'am Richie Miasco, imuharan ng presidente, sir. Ako mabutara na. Yung ibasa di mo sa oh. Na pinaka the best expression may gala of how you care. Your presence, no? Bahala gina, despise ka na, bahala gina, nandito lang ako. Kahit ayaw mo na sa akin, nandito lang ako. Bahalag, samaran na ni akong dughan. Pero, maantigo, gyapong kus pag-amuman ninyo. Bahalag, di ko ninyo dawaton. Pero, luag kayong akong dughan nga, mudawat ka ninyo. Ay,
Siya. Karon, himo sa presidente nga available iyang kaugalingon, of course, mga higala, bay, pagsugat. Pero, tinuod man nga ang presensya is the best manifestation of how much you care, mga katropa. Pero, dapat sa butangan yun mo diya, mga higala, og genuineness. No? Genuineness ba? Kanang pasabot ba? Kanang imong kamatinud-anon, mga igsoon, sa imong presensya. Bullseye. Bullseye. Kung naaman lang ka diha may gala, gumikan kay out of your obligation or na nakaingon nimo nga ato ana. Murag gibanhaan siguro sila mga igala sa komentaryo ba nga dapat hindi mo gimusugat ni presidente mga igala. Mura magwa naagay nakasulti ani may igsoon sa presidente nga pakita dito bong. Pakita dito bong. Kani nadto magyud ang presidente and ako mayon ko salamat. Pasalamat ana. Salamat Mr. President for showing up. And well, pasaylua nga di gyud kayang tunlon sa mga Pilipino. O di gyud sila kayang makipagplastikan. Pero may nalang gyapon kay naa ka diha. At least it is better than talking. Bullseye. Bullseye. Kanang gihimo ni Marcos karon, it is better than making Auntie Claire barking and barking. Mas okay na. Di na siya mo, hatag na lang siya statement, trabaho nga trabaho, may gala, may kapamawi pa siya. Pero dapat ma-feel lagi sa mga Pilipino, mga igsoon. Kaya may problema man tabay. Naa sa mindset ni sa admin eh. May problema man ta, mga katropa. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.